Pero, imuha gini, women, In the ministry of Jesus. mao ba ni sa mapanalangin ba ning babae, ma'am siya, or kay narabagin Panalangin yun, nila kaya di nga? man makompleto kung walay babae. Ang babae rabagi kuno nakapildi sa atong mga pangulo sa nanini sina David, napakyas, si Adan, napakyas, si Abraham nakapamakak, si Solomon nahimong napildi tungkol sa niini. O tanaw na to ang positibo nga aspeto sa babae, ma'am. Ngani, sa pagbuhat sa kalibutan, unya gibuhat na ang tao, God saw that Adam was lonely. So, it's not good. Kaya nga sa Genesis 2:20, this is 2:20, nga it is not good for man to be alone. to be alone. Grabe na nga pagkasulti nga, di gid maayo sa lalaki nga siya mag-inusara. Busa, gihimuan gid sa babae, ma'am siya. Ug ang nakaayog yun sa sinulat ni Lucas, imong makita nga ginatawag kini the gospel of women. Kay niining iyang mga sinulat, makita nato ang pag-amuma ni Ginoong Hesus sa kababayen-an sa iyang mga panginahanglan. Dunay pagtagad ang Ginoo sa Naagyo mga babae. pagtagad, Tungod no? kay dunay dakong kahimuan nga nakita sa Dios diha sa mga babae. Yeah. Ngani sa pagsugod pa lang sa iyang pagpakatao, pinaagi kang Birhen Maria, Virgin Maria. mao man usab ang forerunner of Jesus Christ nga sa Elizabeth, usa ka babae nga gikalipay gyud nila nga nahimo silang mga inahan niining O niya, ma'am mga siya, tao ako pong nga nabantayan magministeryo. nga, sa balang kasulatan, wala gyud gisulti diya, bulahan ikaw sa mga lalaki nga tanan. Ang giingon, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ha? Diya gyud ang blessedness to gyud na attach sa babae. Mubalik ta sa mga Hudiyo, labi na gyud sa ilahang mga practices. Ibutang lang yun nato nga ang mga babae, no, before Jesus straightened, no, the role of women. Wala kayo. Wala gyud kung mag-ihap og mga pila ka tawo, wag Dili- gyud naapil ang mga babae. Dili siya apil sa count. Dili maapil sa counting. statistic. Dili Unya. siya ma-resto. Mga nga panahon ni Gunisos, iyang gipakita ang value o role sa babae, mga kababaihan, nga ngay tagang pagtagad. Unya ngani ang ilang pagampo nagaingon nga salamat Ginoo nga dili ko babae. Pero mas maayo siguro nga atong basahon ang ato ang Memory verse. memory verse Ato nga makita tanawon sa sa Galatia 3, 26 nga to sa 26 ngadto sa Gi kay husayon nato to ma'am siya katong ingon mong salamat nga dili ko babae kay dili ko na gid maayo na siya. 26 ngadto sa 28 nga nagaingon kay diha kang Kristo Jesus kamong tanan nahimo ng mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuloban og Kristo walay Hudiyo ni Grisyanhon walay ulipon ni gawas walay lalaki ni babae kay kamong tanan usara diha kang Kristo. Equality. Equal. Patas na ang faith. lalaki ug babae dinha ni Ginoong Kristo apan mao gihapon gini ang pagtratar sa Ginoo sukad pa sa una. Doon nalay gitawag nga mga biases, prejudice tungod sa cultural orientation sa atong mga katawan sa una. Pero ang Ginoo gidi ay sa pagsugod pa lang sa kalibutan, equal na daan. Gani sa Genesis pa lang ma'am say helpmate ang meaning ana your co-equal. Equal. Better half gani ang ubang tawag sa ana sa wala man gitawag ang lalaki nga better half kasagaran ang babae maingnon. May better half. Sa ipon bitter adili better. Better half. Ang babae ma'am siya ay adunay dako kayo nga responsibilidad sa panahon ni Ginoong Kristo nga maaplikar usab sa atong kapanahonan karon ug unsa man kini nga mga Imo kalidad. ma-imagine kung sa inyong puloy-anan, no? Kung wala din ha ang ilaw ng tahanan. Kung wala din ha Again. inyong asawa. Ambot, na. ugon sa inyong reaksyon. Sakto na. Lahi gyud. Dako ang role sa babae. Diya sa panimalay, dako ang role.
O niya ang lalaki, nagsalig na baya sa babae. Dili lang po nato isaligid tanan sa babae, pero atong itratar sumala sa leksyon nga ang babae ug ang lalaki pareha dunay capability sa missionary work, dunay capacity to exercise anything that should be afforded both man and woman. Atong ma-imagine mga kaigsonan o kahigalaan kung bisan sa sulod sa iglesia, no? Nga walay mga babae. Perti sigurong mingawag yun. Ngani, most of the converts, kadaghanan sa, bisan nagkalain-laing parties kalibutan, try to see the churches, murag higher percentage ang Babae. kababayenan. Ako muuyon Sakto ko na ganun. ma'am say kay that is not only a statistic kundi makita nato sa Reality. tumata sa panahon sa bautismo. Ang babae adunay openness. Welcome kay nilang mensahe sa Dios kay siguro ang factor po dina kay ang babae ra pod pirmi mabilin sa balay manigingon nga kinsa may imong gi-Bible studyhan. Alang-alang katong tuwa sa daruhan. Ang naibilin sa balay og mga anak. Mga anak. O mga paryente. Usahay mga katabang pa sa mga pinmalay. Busa makainta, pasalamatan nato nga ang mga katabang sa balay, naa sa mga balay aron, maabot sila sa mensahe. Usahay kayong kita nga, pabor-pabor man yung mensahe. Kadto ramang yung mga babae, pero dili. Kaya ang Ginoo gatawag sa tanan, pero kung kinsa ang mo respond sa pagtawag, maulang ang Ug ang makarawat. mga babae, di easily welcome, no? Murag di easily. Nga di diri sa atong leksyon, women who welcome Jesus' advent. Yeah. Oh, gikalipay gyud ni Birhen Maria. Mao man usab si Elizabeth, no? Nga midawat sa ilahang asa pakigsaad sa Ginoo. Mo na doon yung pangutana ma'am siya nga ang Ginoo doon na siya pagtagad sa babae dili bot pasabot nga yang gi-offset ang pagpadala kaniya ingon nga lalaki kundili mao gid kana ang tinuod nga balanse sa langit mahitungod sa imong katawhan. Wala ang Ginoo ga hatag og dakong pagtagad sa mga babae, gamay nga pagtagad sa mga lalaki. Dili. Iya lang gibuntog o gi-overcome niya ang mga panghuna-una nga ang babae less Second class. second class Citizens. citizens. Ang ministry ni Ginisos, samtang diri sa sayuta, ay ang katuyoan gyud pag-break sa mga barriers o mga practices nga dili mao. Kay sa unang panahon, ang adunay mga kultura nga ang ilang pagtagad sa babae, nubo ra kayo. So hinungdan nga panahon ni pagministeryo ni Ginisos, iyang gipakita ang bili sa babae o value sa babae nga sila mahimong galamiton usab alang sa paghimaya o pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Mao na nahitabo sa diha nga nagkita sila atong woman at the well. O niya, ingon ang maong babae, I am a Samaritan and you are a Jew. Kaya Yeah, na ato sila customary nga. Dili gid pwede Bawal na. magsagol, dili gid pwede. And you are a man. And I am a woman. How Duha. come? No? Duha gyud ka mga So, two counts. Jesus' ministry broke the walls of prejudices. Yeah. Has no barrier. No barrier. Iyag yung gipakita ang ehemplo. Unya kaning mga babae, parihaan ning usa ka inahan nga namatiyag anak, dili basta-basta. Kini ma'am siya ito basaw ni Luke 11 verses 11 to 17. Luke 7, 11 to 17. Maayo ni basawon, very emotional kaayo ni siya nga sugilanon kay kining the only son nga mo mawala kanimo himong bugtong pinalangga diyon siya usa ka babae ang Ginoo aduna siya gipakita nga gugma sa usa ka babae ginagmagulanon dili na ug sa to para babae bitaw na siya kinsa na babae man wala na kwenta dunay mga nasod nga mayon nga kinsa na babae man ang namatay wala na kwenta kay doon na sila pagtagad sa lalaki kaysa babae atong basahon ma'am siya ang pagtagad sa Ginoo sa usa ka babae. Lucas 7:11 to 17 Lucas 7 11 to 17 11 to 17. Nagsulti ni siya sa usa ka
funeral procession pero nahimong selebrasyon. Ug sa wala madugay, si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og nain. Ug mikuyog kani ang iyang mga tinun-an. Ug ang usa ka dakong panon sa katawhan. Ug sa nakahiduol na sila sa pultahan sa lungsod, tan-awa. Dihay giyayungan paingon sa gawas nga usa ka minatay nga bugtong anak nga lalaki sa usa ka inahan nga balo. Ug ang usa ka dakong panon sa katawhan gikan sa lungsod mikuyog sa babae. Sa pagkakita ni sa Ginoo kaniya, siya naluoy ug mingon kaniya, ayaw na paghilak. Ug siya miduol sa iyang gikuptan nga lungon. Ug ang mga nagyayong niini mihunong. Ug siya mingon, dong, ingnon ko ikaw, bangon. Ug ang namatay milingkod ug misugod pagsulti. Ug gihatag niya siya ngadto sa iyang inahan. Ug ang tanan giabot og kahadlok. Ug ang Dios gidalayeg nila nga nag-ingon, usa ka dakong propeta nahitungha sa atong kinataliwad-an. Ug ang Dios nagduaw sa iyang katawhan. Ug kuning sultiha mahitungod kaniya mikaylap sa tibuok Hudiya ug sa tibuok kasikbit nga kayutaan. Kining gihimo ma'am siya ni Ginoong Jesucristo nakalipay sa babae apan usa kini ka violation sa ilahang human rules, mga tradisyon. Kay dili pwede nga ang si Ginoong Jesucristo maghikap sa usa ka lungon. Patay. Oh, touch the coffin. Sa violation to sa ilang standarte. Pero ang Ginoo wala siya nagrespeto sa mga seremonya kung kini makahatag og kadaugan o kalipay so sa katao labi na gyud so sa kababae. Ang Ginoo kuan siya moabanti siya sa iyang interest. Compassionate siya. Alo na gid mapakita ang tinuod nga gugma. Say mausap kita nga do na kita nahimong nganong gitagad nimo to nga kontra man nimo to. Oh. Anong imo man tong gitagad og bugas nga mao man to'y nag chismis na to nga mao man na. Dunay mga gilabag na to nga norm para lang nga ipakita nga ang Ginoo di ay adunay gugma sa matag So usan. siya gyud ang ehemplo, no? Doon ay mayong balita diri ako makita. Kay sa paghimo ni Ginisos, tinuod baya na sila kultura. Nadili niya to ang ngayon nga tandugon. Dili pwede tandugon. Pero wala to gitagag bili sa Ginoo. Ngano man, ang focus ni Ginisos ng panahon na alang sa kaayuhan sa tao. Ug dili lang kay katong babae nga namatyan og anak, mo'y nalipay kon dili ang nakasabot usab. Sabot. Ang tibok barangay nahimong naminsayan si Ginoo nga ang Ginoo di ay usa ka Dios nga magugmaon ug wala siya giila. Kaya itong panahon na ang kultura ng babae dili kayo tagaron naapagid sa ilang mga pangunahuna. Kanya usak pod ka punto dito nga nanang panon nga nagatan-aw na dito ang nagkalain-lain nga mga leaders nga nagkupot og mga palisiya Laylahi. mga pamalaod Laylahi nga nga mga labaw pa ang ilang pamaagi. pagigugma sa balaod kaysa pagigugma ngadto sa tao. Mao na ang So gibungkag moto sa ang Ginoo. punto nga gibreak ni Ginisos Mao na ang mao na ang klase Sama si sa Ginoo. panghitabo ni Maria Magdalena, no? Nga tiaw mo gibato siya. Gibato. Og Oh. Unya daghan ang nikondinar sa babae. daghang mikondenar. Dili kay walay ebidensya. Na ebidensya. Caught on the act. Caught on the act siya. Pero ang Ginoo dili siya ma-outsmart or ma-overshadow sa atong pagkamakasala. Dili na ang Ginoo makay nga, ha? Dako ako dahil sa imong sala. Sorry kay wa ko kay balo nga ingana di ka dako imong sala. Ang Ginoo dili sa ma-intimidate kung unsa ka nga klase nga pagkamakasala. Yeah. Ang iyang Ginoo na I can conquer you, I can break you. Pwede ka na ko bungkagon bisag unsa pa ka man kagahi sa imong pagkamakasala. Ang akong grasya mo'y muhumo kanimo. Amen. Kung tinuod na siya. Amen. Muna ang klase si Ginoo nga atong Muna gilagaran nga, nga atong sige. gusto ipaabot. Una ingon si Ginoong Jesus, just come to me. Bisag just who you are, no? Sa imong pagkamakasasala. Mao na siya. Kay ang nature sa tao, grabe gyud. Nagpero katong nagbato, katong nagkondenar, may Nakalibad tinaguan po po. sila. Oy, may tinaguan po silang daghang sala. Mao ra gina nga Manay- unahon nila. Yeah. Unahon Manay- nila para nga ma-divert Kaberapan. ba? Ma-cover up. Unay nakita ni Ginisos nga dili mayo ang kinaya ngano man sa tao nga maluyahon
ang huna-huna nga dili maluya, grabe yang pagkondenar, paghukom ngadto sa tao nga maluyahon. Mutay ingon ni Ginoos sa kinsa man kaninyong way sala. Kaysa ilang panultihon murag dili sila makasasala. So nga ingon ni Ginoos kinsa may wala sala na ninyo. Unya siya nga walay sala nga si Ginoong Hesus. Niingon gani siya, bisan ako, I cannot condemn you. Just go and sin no more. So, Wow. di lang, Praise the Lord. di dato huwisan ang Ginoo sa iyang pagtagad ni mga klase sa mga tao nga medyo ubos ang kalidad sa sosyedad. Pero ang Ginoo gatagad siya sa tanan. Dato ka ba ng Equal pobre footing. gitagaan niya pagtagad si Jairus, ang iyang anak usab. Doon na siya ay kabtangan, influensyado siya, pero gihatagan sa Ginoo, gipaminaw ang iyang panginahanglan. Walay giingon diri nga pobre ra ang duolon sa Ginoo og iyang hatagag pagdagad. Bayra o laki ba? Tanan. Madato ka. Basta kay buduol ka sa Ginoo o magpadayag sa imong panginahanglan. Daghan ang mga babae nga atong misgutan diri sa atong pagtuon na ay pay mga babae nga mapasalamaton. Mapasalamaton ma'am siya og adunay pagtuo. Napay babae nga nagsunod-sunod di Ginoong Kristo. So kini ma'am siya daghan nga mga klase nga babae. Makita usab nato ni karon sa atong panahon labi na sa atong women's ministry. Nga makita nimo mga babae, wala ni sila nagtagad kun dato sila. Wala na sila nagtagad kun sikinsa sila. Basta ang ilalang nga gusto sila magpakita nga nahibalo sila sa Ginoo nga ilang gilagaran o gusto nila mag-alagad sa Ginoo o magsunod sumala sa padayag sa Ginoo. Ang kanin do dire pastor kay ang mga babae nga nakaila kang Kristo Jesus nahimo silang galamiton usab sa Ginoo sa paghatag og mayong balita may tungod sa Misaya. Tungod kay halimbawa katong babae dito sa Tabay pag tanaw niya naila niya si Ginoos at nagbalik sa dito sa lugar niya ingon siya First missionary siya dito. Anhi ka mo kayong tan-awon kining Mao na insulti siya. Atong gi defy karon ang pangunahuna nga ang babae para ra gina sila chismis. Ang Ginoo nakakita nga ang babae di ay kung iyang balihon ang iyang pangunahon gikan sa iyang pagkatsismusa ngadto tsismusa nga di mayo ngadto sa tsismusa kanabang tabian. Ang babae giila magina nga mas paspas daghan og sinultihan kaysa lalaki. Kay matud pa average of 10,000 words per day ma'am siya ang mga babae. Kung imo nang isulat og libro, grabe library ang matigom ni mana kasulat ang mga babae. Pero kung gamiton nimo kini ilang pagkatabian sa Mayo. sa Mayo, tabian sila sa pulong sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo. Pero dili man pud siguro tanang babae gid tabian. Pero kasagaran lang sa giingon nila nga chismosa kuno babae. Tinuod na kay ang chismoso lalaki man na siya. Pero nakita kinato nga dunay mga husay-husayon nimo sa iglesia, kasagaran mga babae na involved. By observation na ma'am Sai. Ambot ka sa imong obserbasyon dugay-dugay naman kay pagdumala sa mga babae kung maubosab kini nga mga pakitabo. Mauna nga ang mga babae gihatagan sila ministry, no? Gitagaan sila attention, gitagaan sila buluhaton kay mo na ingon din nga an idle mind is Satan's best workshop. Pero kung ang ilang pagkatabian, ang ilang himantayon, perfectionist, magamit og tarong sa buluhaton sa Ginoo. Panalangin gyud. Panalangin ang babae. Panalangin kay gyud. dili lang sila sumala sa tong leksyon siya, dili lang kay gasulti sila kundi gasakripisyo Makita nimo ang sakripisyo sa mga babae. Sa pagsulti, no? Bisan sa atong kapanahonan karon. Lisod nga kung mag-crusade, magtulda nga walay babae. Pero ang mga babae mas acceptable sila nga mobisita sa mga puloy-anan. Kaysa lalaki. Mas mudawat sila mga challenges kung sila ma-motivate sila, ma-empowered sila by the Holy O Spirit. niya mga babae nabantayan pa nako ma'am siya responsive kayo. Responsive. Maayo kay gyud dali ra kay nimo sila angyon. Nya kun magkahiusa pa na sila dali daghan kay mo matipok basta babae kay kuan mo na sila marag banding-banding ba. Yan para sa laki medyo ang laki individualistic man. Pero babae network na sila. Ikaw, connected ka dito, connected siya sa usa. Muna, pag-ingon nga, maghimot tagsing group, ang babae, ebidensya, din sa SPOC.
Dig-o na ang babae diri nga nakahimo og organisasyon sa mga babae. Ang talento sa babae, kung magamit na sa eksakto nga pamaagi, maayo gyud ang outcome. Dunay dako kay nga kahimuan. Nya sa laing bahin pod, sa negatibo nga side, kung gamiton po nila ang babae, daghang pong biktima. Mana nga sa positive side, gitagaag pagtagad ang Ginoo, tungod ka adunay talento ang mga kababaihan nga makahatag og himaya sa ngadto sa Dios og progreso sa buhat. Dako kayo kahimuan ang babae sa ilang pagampo nga ginahimo sa tanan, mga pagwali, ug doon na po sila mga sakripisyo nga ginahimo pinagi sa pagtabang sa ilang mga butang nga material nga panalangin. So sa atong leksyon, imong makita nga si Ginoong Hesus is touching women in different walks of life. That's it. Tungod sa Na ay katuyuan. boring-boring, na ay mga babae nga balo, na ay mga babae sama kang Marta nga maabi-abihon, with different talents. Jesus has touched them. Og imong makita to the end, no? Sa ipagministeryo na Ginoong Hesus, hangtod sa kamatayon, miunong ning mga babae. Ang babae lang may mainungon gyud kay Ma'am Say. Maunungon siya. Sa ato kana na perubahan nga ang babae adunay kahimuan bisan sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Magpasalamat ta sa mga kitang mga lalaki, pasalamatan ng mga asawa. Kana sila ang kasagaran gyud nagbilar, nagpulaw sa panahon dunay nagbalatian. Mao na sila ang nagsakripisyo. Kana nga klase nga ministeryo nakita sa Ginoo. O kung iya ka nang magamit di na sa iglesia sa imbulaton, adunay dakong kahimuan. Busa dalaygo na Ginoo nga dunay ministeryo ang mga kababainan dinhi sa iglesia o hinaot kini nga ministeryo mo lugana pagyud sa uban nga mga dapit ug daghan ang mga katawhan nga mahibalo sa kamatuoran pinaagi sa mga ministeryo sa kababainan. Ang Dios magapanalangin og kini nga ministeryo matud nga kanato didto sa panagtigob sa langit nun nga puloy-anan kay didto sa langit lundon kalipay, didto sa langit lundon kalinaw ug didto sa langit magkita tang tanan. Atong paminawan ang awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Matagal lang sa atong kinabuhi, daghang mga haki nga walay ikatandi. Usahay mauy hinungdan nga kita mahimula sa Diyos hangtod sa iyang pagbalik. Pailog lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, di mong tutukan, ikaw makatindog na maligon, luyong niining ka na. Pangayon si Ma'am Shai sa pagampo. Daghang salamat Ginoo sa imong paghigugma ug ang imong pagministeryo sa mga kababayenan sa diha nga niya pa ka sa yuta. Hinaot nga among mabatnan nga mga kababayenan ang pagtabang ug duso sa imong buluhaton ining katapusang mga adlaw. Panalangin na ang mga kalalakinan, mauman usab kababayenan, batanon ug mga kabataan nga among mabatnan ang gugma, mabatnan namo ang panalangin ug kapasayloan diha kanimo aron kami mabugkos sa pagduso sa imong buluhaton niining panahona. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Panlimbasog si Jesus, imong tutukan.